SWAT pulis nga nasakbang nagsuyop taktakon sa serbisyo. 7 na ka mga pulis sa tibok rehiyon nagpositibo sa drugs. 55 ka mga chief of police sa Region 7 girilibuhan kay way nahimo sa illegal drugs. PNP ug Bureau of Immigration magtinabangay sa pagpangita ni Peter Lim nga nalambigit sa drug trade sa Central Visayas. May ngapon sugbog Kabisayan. LTO subling nagpahimangno nga likayan ang paggamit og commemorative plates base sa mando sa Malacañang apan LTO 7. Wa pay na monitor dinhi sa Sugbo. Si Jinky Rosit sa detalye. Kagahapon lang gimando ni Presidential Communications Operations Secretary Martin Andanar sa LTO ang subsub nga pagmonitor sa DU-30 commemorative plates nga padayong gigamit sa mga motorista labi na sa kauluhan. Apan dinhi sa rehiyon, partikular na sa Sugbo, wa matud pay na monitor ang LTO nga migamit niini. Ang mga migamit og plaka nga DU-30 panahon pa sa kampanya sa wa pang eleksyon. Kung doon na may nakita ang LTO, mga DU-30 stickers na lang kini nga nakapilit sa mga temporary decal plates. Wala may makita nga violation sa sakyanan kung ang iyang use sa DU-30 stickers or that appears to be a plate, gibutang niya in lieu of the company decals. Giangkon sa LTO nga kung doon na may migamit niini, tun-an pa nila ang pwedeng multa nga ipahamtang ubos sa Joint Administrative Order kunjaw. Apan subli nilang gipahinumduman ang mga motorista nga bawal ang bisan unsang ipapilit, sod o gawas sa permanent plate number. Ang instruction is to prohibit all, then we will have to kanang direct sa law enforcement nga tawagon ang atensyon sa tanan. Tinguha sa Malacañang nga mahunong ang paggamit sa commemorative plates labi na sa mga abusadong motorista. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka traffic enforcer sa syudad sa Mandawi ang gipahalipayan ni Mayor Luigi Quisumbing tungod sa sakto nga pagpatuman sa traffic laws sa maong dakbayan. Si David John Katinoy, siyam katuig na nga nahimong traffic enforcer sa Mandawi, misita sa usa ka traffic violator niadtong Sabado tungod sa pag-left turn niya sa corner Gizo paingon Highway Seno. Wa masayod si Katinoy nga ang iyang gidakop ig-agaw di ay ni Mayor Luigi Quisumbing. Tungod sa hitabo gihatagan siya sa mayor og 5,000 pesos tungod sa pagbuhat niya og sakto sa iyang trabaho. Ang gidakop ni pahibaw sab ni Quisumbing nga maayo ang approach ni Katinoy kaniya. Igor ako nagtumans kamanduan ni Mayor nga tanang bayan litos Mandawi dakupon yun. Unsa may violation na niya? No left turn. Gikan ko. Usa ka babae nga mibisita sa usa ka piniriso sa CPDRC na dakpan nga nagdala og shabu. Kini giaksyonan ni Joyce Dalisay. Dira na nakuha ko yun. Nasakpan nga doon nagitago nga shabu si Charlotte Miao diha sa tinahian sa tiilan sa iyang Carsones. Si Miao makikita unta sa iyang kauban gawa sa CPDRC aron ihatag ang shabu. Apan dugay kini miabot maong mibisita na lang usab kini sa iyang ka-live-in nga na priso. Nalimot siya nga adunay gitago nga shabu. First time tanong. Di bali, kuan man na siya sir kanang so kung kauban ba niya mag-abot mo sa gawas niya, dugay man kasi lang siya. Nakalimot ko kuha. Mo ni nakadakong kuan. Sayop ni mo? Sayop na to. Giklaro ni Charlotte nga ang shabu para sa iyang kauban nakakita unta niya gawas sa CPDRC ug dili para sa iyang gibisita sa prisuhan. Nakuha gikan kaniya ang usa ka medium pack nga shabu nga nakit-an diyang gihimo ang body search sa mga bisita nga mosulod sa bilangguan. Isod na siya bisag na pa ko gi-inspeksyon da. Yan ang giubo niyang sapatos din. Ingon ako gikap-kapan sa gikap-kapan niya paingon ako akong hikapan mo diri ha. Paghikap na ko namin nagbagal. Aningon ko niya unsa ni siya nga. Kwarta ko na gagmay. Matuin ko nga pwede tanawon siya o tanawa lang pag-ukap na ko. O kabag unsa to pero akong gipakita ni Sir Tuerto nga. Sir unsa ni Sir siya nga. Mao ko natuan na pero wa kabag unsa to siya nga shabu baton sa bato. Dako ang pagbasol ni Charlotte kinsa adunay upat ka anak. Alang sa Aksyon Bisaya, Joyce Delisay, News 5. 29 ka mga pushers ug users sa Barangay Tejero ning Dakbayan ang misurrender kaganiya sa mga pulis sa sakop sa Waterfront Police Station.
Matod sa barangay nga 29 ka mga mitahan usa lang ang drug lord nga lakip nga mirsurrender kaganiha agig tubag sa panawagan ni Presidente Duterte nga hunungo na ang illegal drug activity sa nasod. Base sa talaan sa barangay ug sa mga pulis, gamay ra ang surrenderies sa tinuod nga ihap nila apan naglaom sila nga daghan pa unya ang mosunod og surrender. Paningwaon sa barangay Tejero nga kahatagan sila og livelihood programs sa bisan unsang paagi. Human sa profiling, gipapauli rasab ang mga tao. Nahatlok ang uban kay kuno ang ilang mga balita sa nga murag i-hold sila, dakon ko na sila sa police, sa mga pulis na. Gimando sa Regional Director sa Kapulisan ang pag-train og balik sa mga pulis sa rehiyon. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Mato ni Chief Superintendent Noli Talinio, gikinahanglan ang refresher course sa mga pulis aron makahinumdum sila sa mga basic nga trabaho sa usa ka pulis. Unang mag-retraining ang duha ka anti-illegal drug operating units sa Regional Anti-Illegal Special Task Group ug Regional Special Operations Group. Sila magsugod sa usa ka semana nga retraining sugod ugmang adlaw. Ito yung mga operatives natin Wala akong pinaparatangan dito, but we will start with our operatives. Kasi yung iba dito baka hindi na marunong mag-uniforme, hindi na alam kung ano yung trabaho ng pulis, yung basic na trabaho ng pulis, kasama yon sa back to basics. Di mo mino sa 115 ka mga police officers ang mag-una sa retraining. Matod ni Deputy Chief for Operations Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, isunod ang uban nga anti-illegal drugs operating unit ug pagasundan ni atong anaa sa mga police stations. Although it doesn't mean to say na sila involvement in illegal drugs, but these are part of the cleansing. As of this time, the first personnel or unit who will undergo the Plan Balik Eskwela are those assigned with the Regional Special Operations Group, the ARSOG, there is a region, and then the REDSOC. Para mayon nga nagikan gani sa region, unahon na to ang region before we'll go down to the different police stations. Mibahad si Chief Superintendent Talinio nga mag-atubang og sumbong administratiba ang dili mo apil sa retraining. Ang resulta sa evaluation human sa training ang basihan kung ibalik ba sila sa ilang unit. So bukas, mayroon silang accounting dito. Those who are absent will be told to explain. Kung hindi sila mag-report, we will charge them administratively. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Naalarma ang Pangulo sa Kapulisan sa rehiyon sa gidaghanon sa mga pulis nga adik. 7 na ang napalgan nga migamit sa gidili nga drugas sa mga pulis nga nagpa-drug test. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Mato ni Chief Superintendent Noli Talinio, timailhan lang kini nga wala panumbalinga sa mga naadik nga pulis ang iyang pahimangno. Gani 40% pa lang ang nagpa-drug test kun kapin 4,000 ka pulis gikan sa kapin 7,000 ka mga pulis sa rehiyon. So my instruction was for them to be relieved from their assignment and be assigned sa pihaw natin dito. And they will be charged administratively. Ang 7 gitangtang sa ilang katungdanan ug kasamtangan nga gi-assign sa Regional Personnel Holding Admin Unit. Matud pa ni Talinio, pasakaan nila kini og kasong administratiba. They can challenge, they can contest the result of the drug test conducted by the crime lab. Mato ni Deputy Chief for Operations Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, ilang himuon ang pre-charge investigation sa pulis nga migamit og gidili nga drogas. Atong gikuan gitan-aw nato is those Chief of Police who failed to meet the 50% accounting of drug personalities. Kay kada police station, we require them based on the guidance sa taas to come up with top 10 drug personalities. Dito mo atong gihimong gauge. Since February up to present, naagyoy wa-gyoy dakop. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. 8 ka biktima sa illegal recruitment nagpatabang sa buhatan sa National Bureau of Investigation NBI-7. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte.
Gawas kanila doon na pailaing 50 ang nabiktima nga nagplanong mudangop usab sa NBI. Gipasaligan sila sa recruiter nga manglarga sa Manila alang sa medical check-up apan wala kini magpakita kanila. Ang suspect nagdala og daghang pangan sama sa Kurtan, Rolando Ferrer, Mark ug Melvin Chua. Sila nakahatag na og lain-laing kantidad gadto sa suspect. Si Chino Tugunon nakaila sa recruiter pinaagi sa iyang higala. Nakahatag siya og 40,000 pesos. Human gipasaligan nga makatrabaho sa Dubai. So nangay siya mga requirements, pasalig, na mao ni sweldo. So naghatag sad mi. Katong 40 nga imong nahatag para asa man daw to? Para sa mga requirements. Kay direct man kuno. Hiring. Kampante pa mi. So gawait mi sa exact date yang i-promise July 6 nga mularga mig Manila or 8 para Manila nami, and then for medical, and then nag-wait me and among yung gihuwat hantod maabot ang July 11. Okay. So before naabot ang July 6, sige mig communicate niya, dili naman namo siya mag-contact. Until karon dili naman gyud namo mag-contact. Sige nag-ring sir? No, naka out of coverage na. Ang NBI 7 nitambag sa publiko nga dili mo kumpiyansa sa mga taong nagpaila nga recruiter. Kinahanglan susihon kung accredited kini sa Philippine Overseas Employment Administration. Dapat talaga buhaton sa prospective applicants is to verify from our POAA as to their authority. Kaya kung wala authority, mo na ang implication na illegal talaga na. So di tayo masalig sir? Dili na mo magsalig, i-check lang ko na. Kompleto naman tayo, may website naman sila, kompleto naman. Tapos naman tayo mga personalities na engaged. Dati may mga pending warrant for illegal recruitment. Ang suspect pasakaan og sumbong large-scale illegal recruitment og estafa nasayran sa NBI. Doon na pending sa susamang kaso ang suspect niadtong 2008. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Hingusgan karon sa buhatan sa Land Transportation Office 7 ang hingpit nga pagwagtang sa mga fixers subay sa mando sa bag-ong Secretary sa Department of Transportation and Communication. Giangkon sa direktor sa LTO7 nga dugay ng mga kawani sa ilang buhatan nga mutabang sa pagproseso sa mga dokumento sa kaila ug kini maoy usa sa ilang wagtangon karon. Nagplano sab ang LTO sa pagigalayon sa kapulisan unsaon pagpakgang ang mga naghitak nga fixers sa gawas sa ilang buhatan. Namatikdan nga tungod sa fixers daghan na sa mga kliyente ang wa miagi sa tukmang proseso. As far as how to clear them within or outside the vicinity, we will ask the assistance of the PNP. So mga ka sir nga dunay pulis Ipases na ko unsaon na sila pag-address, no? Gipangtangtang ang mga hepe sa kapulisan nga dili maayo ug agi. Kini agi sad sa kampanya nila batok sa gidili nga dugas. Kini giaksyonan ni Leslie Caminado Vistil. 55 ka mga chief of police sa rehiyon gipangtangtang tungod sa walay maayong performance sa kampanya batok gidili nga drogas. Nasagmuyo si Police Chief Superintendent Noli Talinio sa mga police chief nga hinay og sa daway ganang mugukod sa illegal nga drogas. Labing daghan nga gipangtangtang ang 39 ka hepe sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo nga gisundan sa 13 ka mga chief of police sa Bohol, 2 sa Siquijor ug usa sa Lapu-Lapu. Mipahimangno si Talinio sa miaging semana batok sa mga police station nga hinay ug walay lihok batok sa illegal nga drogas. During our command conference, there were police stations that do not have any accomplishment on illegal drugs. It's very disappointing. Okay? The mere fact that they were the ones who submitted their top 10 drug personalities, and yet not even one drug personality in that area is arrested.
Ang Deputy Chief Regional Director for Operations Senior Superintendent Raylin Dunlawas nagkanayon nga ilang pangayuan og explanation ang mga Chief of Police kung nganong napakyas sila sa ilang anti-illegal drug operations. 111 ka mga hepe ang unang nakitaan nga adunay minus nga performance. Apan nasuta sa kapulisan sa Riyon nga miminus usab ang ilang dakpunon tungod sa kadaghan nga misurrender. Although napamigitan pod ang nakaabot og 50% within the 1 week period nga katungwa sila kaabot bitaw, din in 1 week nakaabot sila sa 50%, pero majority of those nga nadugang nila mga surrenderers. This is one thing that we would like to look into. I specifically noticed during the command visit of our regional director and different PPOs and CPOs nga dali ara pod pwede rin na yung makit andi ay ngano man ninyo badako for a period of 4 months. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud. Sikat nga matador sa Spain namatay human na sungay sa toro didto sa Teruel, Aragon. Ang 29 anyos nga si Victor Barrio natusok sa dughan sa sungay sa usa ka toro sa traditional nga bullfight sa Espanya. Ang matador gidali og dala sa hospital apan wa na masalbar sa mga doktor. Si Barrio ang unang matador nga namatay sulod sa bull ring sukad 1985. 533 na ka mga bullfighters ang namatay sa Espanya sukad sa tuig 1700. Libuan na ang nangapil sa protesta sa Baton Rouge, Louisiana ug St. Paul, Minnesota, USA tungod sa pagpatay sa mga pulis sa duha ka Black Americans. Si Philando Castile gipatay sa pulis sulod sa iyang sakyanan didto sa Minnesota tungod lang sa kay guba ang taillight sa iyang sakyanan. Samtang si Alton Sterling nga namaligya og CD gipatay gawa sa usa ka convenience store sa Louisiana. Sa St. Paul, Minnesota, gilabay ang mga anti-riot police og mga Molotov cocktails bombs ug mga bato. Sa Baton Rouge natangtangan og ngipon ang usa ka pulis sa nitabong kagubot. Ang mga pulis nakasakmit usab og mga pusil gikan sa nagrally. Libuan ka taga Venezuela ang nanglabang sa border sa Colombia aron mamalit og pagkaon. Giablihan sa Colombia sulod sa 12 ka oras ang border nga gisirad-an sukad niadtong Agosto sa miaging tuig. Sa milabay nga semana gatusan ka mga babay pugos nga milusot sa mga pulis nga nagbabag sa border tungod kay wa nay mapalit nga pagkaon sa Venezuela. Kini miresulta sa looting sa mga tindahan sa Colombia. Napuno ang supermarket sa Colombia tungod sa pagdumog sa mga Venezuelans sa pagpamalit sa ilang mga nagunang palaliton. Ang nasod sa Venezuela nagsalig lang sa imported nga mga pagkaon gamit ang ilang makita sa gi-export nga oil. Ang pagkaon gisubsidize sa gobyerno apan 45% niini gipang smuggle o gibaligya didto sa Colombia. Ang pagbarato sa presyo sa oil miresulta sa pagmenos sa income sa Venezuela. Mga security ug police force migamit og tear gas batok sa mga fans sa Union of European Football Association tungod sa kagubot nga gihimo niini. Ang mga fans nagdaob sa may Eiffel Tower tungod sa kalagot nga wa sila makasulod sa fan zone venue. Gibutang atubangan sa Eiffel Tower ang widescreen nga nagsalida live sa championship tali sa Portugal ug France. Midaog og nahimong champion ang Portugal. Lima ka mga job order employees sa Penro sa provincial capital ang gitaktak sa ilang serbisyo tungod sa pasangil nga sila nangilkil. Si Beatrix Hanson sa detalye. Gitaktak sa ilang mga katungdanan ang 5 ka mga sakop sa Provincial Environment and Natural Resources Office tungod sa matud pa extortion activities nga una nang gibutyag ni Governor Junjun Davide. Gibutyag sa Penro consistent kining mga pangalan sa 5 ka mga empleyado sa Penro nga sigi ug pangilkil. Nasuta sab ang 5 ka mga empleyado sa Penro nga niangkon sa ilang gibuhat sa usa ka interview ni Baltazar Tribunalo, PDRRMO head. Pahimangno sa Penro Legal Office, di ma-renew kining 5 ka mga empleyado tungod sa pending nga investigasyon kanila. We advised na lang na dili na sila i-renew
So pending the investigation, pending the result of the formal investigation, kining 5 ka tawo nga grabe gyud yan na admission, wala na lang gini sila renew. Yes, ma-clear sila. They can apply, reapply. Matud usab ni Escolar, di kinahanglan og preventive suspension kining 5 ka mga giakusahang empleyado tungod kay job order employees sila. Alang ni Davide, kabahin sa ilang cleansing process ang pagtaktak sa 5 ka mga empleyado sa Penro. We will be strict because I demand from each employee, from each official employee sa provincial government, na seryoso din sila sa trabaho. No? We want to make sure na we have to kaya atong tuyo lagi nga good governance. So we should be the example, the provincial government should be the example. So katong mga badlungon, katong mga kauban nato din who think they can fool around, they have to go. Either they resign or ang provincial government will have to fire them. Alang sa Aksyon Bisaya, Beatrix Sanson, News 5. Patay ang 2 ka mga drug pusher sa Mambaling kaganihang buntag. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Dinhining hawanan sulod sa balay sa Sitio Lawis, Barangay Mambaling, napatay ang 2 ka gikatahapang drug poser kaganihang pasado alas 11 sa buntag. Matud sa mga residente, buto-buto sa armas ilang nadunggan, human misulod ang mga pulis sa balay sa gikatahapan drug poser. Sunod 4, sunod 1. Ang hepe sa Mambaling Police Station Senior Inspector Regino Maramag nagkanayon nga nakadawat sila og impormasyon kaganihang buntag nga nagripak og shabu. Sila si Marlon Racal og Darius Quizon. Nagpada siya og mga sakop nga nakasibilyan aron i-verify ang report. In plain view, nakita ng pulis natin na nagre-repack jud ang duha. Then nakabantay sila nga sa presence ng ating mga tropa. They drew their gun, shoot our police, nauwi sa shoot out. Sila si Racal ug Quizon gidala pa sa tambalanan apan patay na ang duha. Pag-abot, nakuha sa mga pulis ang 2 ka caliber 45 pistol ug caliber 38 revolver nga pulos dunay bala. Nakuha usab ang 1 ka medium size nga pakete ug laing 4 ka gagmayng pakete sa shabu. Anaa sa listahan sa mga drug poser sila si Racal ug Quizon. Sa miaging semana, wala mo surrender ang 2 sa ilang gihimo nga operasyon tukhang. Included yung Sitio Lawis sa among gitukhang, pero wala sila na surrender. And kailangan is talagang known na sila sa Sitio Lawis. And we received numerous complaints against them. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Tactical interrogation sa nadakpan nga pulis sa usa ka drug den mibutyag sa mga kaubang pulis nga nalambigit sa gidili nga drugas. Kinigaksyonan ni Leslie Camnade Vistil. Pero I will make sure na hindi makakabalik. Okay? Sinira na niya yung karir niya. Okay, so I am warning everyone that this fight against illegal drugs, we will not spare. No one will. Okay? Kini mo igibahad ni Police Regional Director Chief Superintendent Noli Talinio batok sa sakop sa SWAT sa Bugu Police Station nga nasakpan sa usa ka drug den. Si P.O. Ronzi Nadora nadakpan sulod sa usa ka drug den ato sa anti-illegal drug operations sa mga pulis sa Toledo niadtong Sabado. Si Nadora mo'y unang pulis nga mataktak sa gipatuman nga internal cleansing sa kapulisan sa rehiyon. Policeman will be charged administratively. We will have this day in court. Pero I will make sure na hindi makakabalik. Okay? Sinira na niya yung karir niya. Okay, so I am warning everyone that this fight against illegal drugs, we will not spare. No one will. Okay? Officers, non-officers. Ang hepe sa Cebu Provincial Police Office Senior Superintendent Clifford Gayranod nagkanayon nga gipaubos sa tactical interrogation si Nadora. Buot nila masayran ang mga kauban niining mga pulis nga nalambigit sa illegal nga drogas. Adunay gipangbutyag si Nadora kanila apan gikinahanglan pa nila nga i-verify. We believe that this police officer is engaged into protecting illegal drugs because during the bypass operations conducted, he was there inside the house of this
of the subject. So, ang masakla pa doon, kasi yung katong nadakpan nga si Neil Sabri Enriquez is wearing SWAT uniform, SWAT t-shirt, tapos yung apelido pa niya. Senadora mibalibad sa pagkomentaryo sa iyang giatubang investigasyon og igo lang mipadayag sa kaluoy siyang mga anak. Mipasalig senadora nga masayran unya ang tanan apan di pa karon ang insaktong panahon. Comment sa ko na, ma'am. Ha? Comment sa. Ranji. Tip. Ina, ma'am. Ito na mo. Sir, unsa man si sir? Kunyari pa ako. Ranji. Pwede ka, ma'am? No comment ra ka? Oo. Ha? No comment ako. Pero dugay na ka nagprotektar og kuan? Drugs? Mamuta na kag kuan niya, karon mo yung kag dugay na. Ma'am, sa mo pagluoy ako mga anak mo. Kunya nga lang dito man ka, sir. Dengan kabaw rin niya mo. Salamat kayo. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade, Vestal News 5. Mga mayor sa lalawigan sa Sugbo giawhag sa gobernador nga seryosohon ang ilang kampanya batok sa illegal nga drugas. Si Lorraine Lumanta sa report. We let them work in the community, civil action. Giawhag karon ni Governor Hilario Junjun Davide III ang tanang local chief executive sa probinsya sa pagseryoso sa pagpangampanya sa illegal nga drogas. Giangkon sa gobernador nga dako gayod ang problema sa illegal nga drogas sa probinsya. Busa tinguha niya nga mailhan ang mga drug lords nga padayong nag-operate sa kalungsuran. Wrong yun, no? So, tinggal nagka-link on yung mga sindikatuha, kini mga drug syndicates, no? Na naka-penetrate na yun yan. So that's something you really have to watch out for, no? We have to be serious, we have to be very, very tough against these mga drug syndicates, drug users, drug pushers especially, but drug dealers, not just a small thing. Ito yung mga dagko. Wa na mihatag og dakong komento si Davide sa pangutanang may labot sa mga local chief executives nga nalambigit sa illegal nga droga nga posibleng hinganlan na ni Presidente Duterte sa musunod nga mga adlaw. Bot lang niya nga moagi sa due process ang tanan. Doon naman tayo due process of law. That has to be observed. But no, para po ma-clear their name, they should be given all the opportunity to clear their names. And doon na po na sila mga pamilya po affected kayo. Si Davide, malaumon nga sa paglingkod karon ni President Duterte, maususan na gayud ang problema sa gidiling droga sa tibuok nasud, pinaagi sa seryoso nga kampanya ni ini sa mga mayor sa lalawigan. Alang sa Aksyon Bisaya, Lorraine Lumantas, News 5. Usa ka lokal nga inventor mitanyag sa design sa iyang folding boat aron magamit sa pag-rescue panahon sa mga pagbaha. Ani ang report ni Dayanara Torres. Boat sa usa ka inventor nagpatabang nga maabot ang iyang ideya sa usa ka folding boat ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. Kini mao iyang tubag sa panawagan sa presidente sa mga inventors nga adunay ikahatag nga kontribusyon sa nasud. Niabot sa inventor ang ideya sa folding boat tungod sa daghang namatay sa bagyong Ondoy niadtong September 2009 tungod kay walay emergency rescue boat. Ang local inventor mihangyo nga dili lang ipaila-ila ang iyang pangalan. Naluoy ko sa mga tao, matay na lang wahinungdan. Now, being an inventor, I am an inventor for so many ideas, like kanang mga multi-cab, pwede na itong i-convert into amphibious multi-cab. The problem is, basta Filipino inventor ka, nobody will hear you, nobody will see you, nobody would like to be with you. Munay nakapait, no? Ang folding boat adunay susamang gibugaton sa 3 ka plywood ug ma-assemble sulod lang sa 3 ka minutos. Napulo ngadto sa 12 ka mga tao ang makasakay niini, samtang ang gamay nga folding boat mokarga og 5 hangtod sa 6 ka mga tao. Matod sa local inventor, mao man sa 2 ngadto sa 3 ka tawo sulod sa usa ka adlaw ang paghimo sa folding boat. Wala usab kinahanglan ang dakong lugar sa paghipos niini tungod kay mapilo kini kun dili gamiton. Gani, nakauyo sa design ang mga lumulupyo sa Manila, ilabi na sa mga squatters nga kanunay mabiktima sa pagbaha panahon sa kusog nga pag-ulan. Kaning gamay nga bodega, pwede kang mabutag 100 ka buok ana. Well, dugay siyang malata tungod kay mataguan nimo. Kaya ang Metro Manila magod, they are space conscious. Kinahanglan sila og ang lugar nila mahal kayo ng usa ka kuan, whereas kini
o in private individual ka, taguanan mo ilawom sa country, pwede na ka nga na kay boat nga in case na ibaha, magamit na mo. Ang folding boat adunay 2.7 horsepower nga makina gikan sa usa ka lawn mower. Ang tanan mo kantidad og 35,000 pesos. 17,000 pesos ang makina, samtang 15,000 pesos ang paggama niini. 3,000 pesos usab ang pag-redesign og assemble sa propeller. Importante kayo ni ron kay sa Manila gamay taligsik baha dayon. Unya ang lagbit nga mabiktima ang mga pobre. Kaya mga pobre, wala sila means of transportation. Sakay lang sila sa bangka, ay sa batya. Yan ang tuwan. Unya, makaluluoy ang ilang mga anak. Actually, this is intended for the poor. Small-time invention pero this can help a lot. Both makikita ang local investor kang Michael Dino nga mao'y presidential assistant sa Visayas aron siya mapailaila kang President Duterte ug iyang personal nga mapresentar ang iyang inbensyon. Nanawagan usab siya sa mga investors nga makahatag og kwarta aron sa pagbuhat sa folding boat. Muning gusto ko ni Digong nga may bawaan niya, sir, may bawaan ta nimo nga kami sang Bisaya. Bisaya na pod aduna say talent. Alang sa Aksyon Bisaya, Deonara Torres, News 5. Ug sa atong light news karong hapon, ang nabantog nga si Eleanor Rivera kansang founder sa Healing Present Nature and Wellness Center mapasigarbong mipaambit sa iyang labing bag-ong cookbook atul sa book launching niini. Si Rivera nailas sa iyang mga produkto ug serbisyo sa holistic healing, integrative medicine ug nutrition-based detoxification. Ani ang report. Ang organic bistro owner ug founder sa Healing Present Nature and Wellness Center nga si Eleanor Rivera misa publiko na sa iyang labing unang cookbook, ang Organic Divine Gorgeous Recipes to a Passionate Cook. Ang maong cookbook mutudlo kaninyo kung unsaon sa pag-andam sa matag meal nga mauusab ang gidalit sa Present Nature and Wellness Center's Farm, Bistro and Nutrition Workshops. Matud pa, sukad ni atong 2011, ang maong wellness center imitabang na sa pagpabaskog sa mga nagkadayang mga katawhan sa komunidad, pinaagi sa organic, divine o gorgeous cuisine. Avail to this cookbook that tells you moingon gali na inyong doktor o kinahanglan kang iron na ami 2-page din nga moingon uy unsa may sources nga iron diri ay saluyot di ay kamunggay di ay nganong daghan coconut gigamit diri sa mga recipes kay it's full of protein, it's good cholesterol, it's also very high in calcium. Ang matag recipe dinhi gihulagway nga plant powered and bursting with divine flavor. Gani atul sa book launching niini, personal natong natilawan ang mga extraordinary nga mga pagkaong giprepara mismo sa author niini. Gawas sa maong cookbook, aduna sa gi-offer nga treatment programs o products ang author niini nga si Eleanor. Ang mga nagkadayang programa gidisenyo aron mapalig-on ang mga katawhang may chronic health conditions sama sa cancer, autoimmune disorders, diabetes, stroke, psoriasis ug heart attack. We avail to nature that is free, so it's gratuitously given to you. So healing present as in gift. If I am a believer, you know, my spirituality is such that there is a higher power whom I call God, and it is His holistic healing that we avail to through nature. 3,500 ang kantidad sa maong cookbook ug ang tanang kita niini mo diretso sa pagpa-repair sa Healing Present Learning Center. Alang sa gusto mo palit sa maong libro, ani ang detalye. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucot Serra, hanggang at the word of the day, nagkanayon. If you are ugly, then you are ugly. Stop talking about inner beauty because we do not walk around with x-rays. Agay!
Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!